Samantao ni kusina ko igo pa pun hiwi mo kaayo. Sus! Ya, nagapag-ianay ng kusila. Matay po noon hatalan. Puning scoop ani nga. Ni gitaon. Saon man eh. Naon na gini pag gamit. Gini purpose ani scoop ani. Wa mo gani ko garik lang mo ni ako anang perting gamaya oh. May gani na imo ka na scoop. Kuha man gani nang wala man gani scoop oh. Makaigo pa po ni Roy. Oh, saon eh gini ka igo. Hey boys! Kisa man ka? Kau sama kahane. Nga kampo mo ni sundalo. Sige buhat ni mo ana eh. Matrinig kapin na mo. Ako ignag mapil kag sundalo. Mao ni trininganan sa mga militare? Oh, maman. Mabel ka? Ay sa. Sir ka makaiguan tapog ka na. Ano mong lawas ng katugsoy? Jesus mo ka panginaway. Murag dakog lawas na. Utap po kayong pataw na. Bito, mapil ka? Kana imong lawas. Layo tabi po kayo nasa mo. Lawas oh. Kau pulaman na. Ito'y lawasan na. A few moments later. Asa ko itong mga tawanan ko lang. Wala ka man. Kung sabot na haning matadami itong mga training. Asa ko itong mga tawanan ko na. Isa, turag mo o gidang ito. Isa na ito na ka. Tansik! Kana! Sukaron! Kabalo mo ganong gipatawag mo na ako din, he? Wala sir, kaya bago pumalmi sir. Kamating po nung matuhanan mo. Gusto po ng mga lawas ninyo nang nagtugso bipulaman na. Magkani sa'yo, katugsoy, pagkait ka. Pagilam ko no? Tubag-tubag. Kamating ng isa, oh. Yung lawas. Gibugas-bugas ng lawas. Kripong isa. Nanggawas ng mga bukog. Oh, bukog. Nanglak na ng mga bukog. Yung kanang isa, ang sapre. Oh. Kating si bilamang ka din, ha? Kumating mo tuhanan mo. Sige. Sukarong, ipatawag mo na ako din, he. Kay, magatining ta. Nya, kabula mo. Wala. Magatining gani, di ba? Kamati po ng katuhanan ka, gusto mo kang bata ka? Yes sir. Tugsoy, bilamang ka, Roy. Yes sir. Na, so ato ang training karon pang military ni. Kaya ako gi-assign na ani kay ako pinakadakong ranko ni lahat to. So sugod ta. Sige, Yes, sugod na ta. Kani. Ne. May sa ano? May lawasan taro. Kana yung position sa iplagay na yung position no. Sa mo position siya. Taro yung lawas, straight na. Ano nga ba? Yangod. Ana. Pati pong lawasan ng kana sakto naman din ha. Taro na yung tarungan na. Saan din eh? Straight ba? Straight. Mati di ka buko sa straight. Mati. Dako lamang ka buko sa straight. Kapato lamang ka. Oh, ikaw pod. Tarungan na yung lawas. Straight. Uy, bako nung ka. Straight pa taro. Kabulo sa straight. Kabulo mati ka. Kapato lang ka straight. Yung sangkot troy. Kapayon. Tarungan mong bukton ba? Ana. Murag yung pato. Kumanting ang kulo. Yangon. Na. Naraman din ha. Oh. Tarungan na ba? Tarungan na. Maglalak ko na siya, magyangon. Ay nalitip mo nung ka ng itudluan ka ng usisak ng posisyon. Ana. Magyangon ka na niya. Umusal ka na yung short. Na. Kung ikaw pod. Gusto man yung musani na anong gaw ka.
Anong gasan niya sanina man kang inaana? Stay na, sir. Stay pang murabi kag bayad tong bayad iubos na. Pakabi pud lamang karoy. Anong gasan na makaga-training? Utong training hanay magahugas. Init ki, sir. Init yung lulo. O imong lawas tarungan imong lawas gaparehas bila mo atong duha. Kamating ginan tarunga. Yango ulo. Na. Kamating kapatag lamang ka. Imong bukton tarunga. Na. Sakto na. Na. Mo sakto kapatag bila ka very good boy. Na. Kana, mo saktong posisyon. Muna yung saktong posisyon nga gitulo namo sa una. Na, mo sakto. So karon, kanay mo na, sugod sa tanan. Mating gyud. Sige, kanay mo ni kung ganahan gyud. So first na tong himuon karon is push up. Kabalo push up. Hello, sir. Usa man kuno push up. Aber, grade ako. Sample. Kung ba ni push up gapato. Pato bi pud lamang karoy. Saan push up di, sir? Push up gani ana push up oh. Ana na push up. Ay, kan naman Ano sir. dito mo ana di ay. Ana. Muna push up. Gapato bi lamang ka. Ikan na push up, sir. Kaman kabalo. Kilong dira usa man ka. May ako gitriningan kay. Ako gigatudlo ninyo para magsakto sakto. Sige, push up. Push up. 50 counts. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tay sano? Tindog sa gani. Usa man tong push up ato ang gasakid-sakid man ka. Muna yung uso sir. Uy uso pag kasi may gatudlo nimo ana, gadang di pula man gatudlo nimo ana Roy. Hilom na gud lamang diya, sir. Kasi pagilom, itudlo aki ka kasi sakno push up nga kapay magareklamo hana. Usa man kabayad ka laki. Laki, sir. Laki. Baila binarin mo kalaki ron. Pero nimo sampot, magabi kag bayad tinuod. Na. Mateng, baong ka na akong kapak sa biplangan yung naong. Uso push up no. O kara, muna saktong push up. Muna pang pinalaki. Matipot yung push up ganihanang. Na, very good. Okay. Na. Jesus ko ginoo ng push up na. Sarap, ito gani. Kung saan mo di akong gitulo ni mga push up? Ito dito, sir. Na, nakalagi. Kalimot dayon. Push up gani, tarungan na mo push up. Usa man to? Pares mo lamang mo itong isa ganyan, katong isa ga. Sakyo-sakyo yung kanin mo, usa man na. 8-8. With generation naman ron, sir. New generation, pagsagad lamang ka ng mag-push up ka, tarungan push up ni mo. Ana ba, push up. Muna push up. Gapat, habi po lamang ka, Roy. Usap no? Tunga na. Oh, kana, naaraman din na. Pat, habi lamang ka, Roy. Tindog. Na, very good. Unsa man punay mo ah? Tindog no? Unsa man to push up to? Bawdan eh. Bawdan eh, nabalian na ang push up? Sagad bilamang ka, ikaw pula may gagama-gama ana. Oh, di ay. Mateng, unsa man to push up to? Nang ulong may ana ni mo, sumang nabuang ka? Para mamasulan akong ulo. Masulan bang? Nabagoy masul ng ulo? Naa. Imo daging utok nabuang. Matay puno nang. Tanong yung push up na usob. Proper push up. Imo samput, tarungan ng samput, iplat na iplat. Kana, muna push up. Kamating gadang haglamang ka. Tindog. Puti sa ako nga push up. Kabalo ko kasi push up. Sir. Oh, mo diyan sakto. Tarungan mo ulo. Na. Oh, sige. Next. So karon, ang next na tong himon is marching. Kabalo ko si marching. Hello, sir. Unsa man kuno nga? Sunod sa February, March. Daghang bilamang ka si February March. Bulan man ron. March ay katong mga March, katong murag sundalo ba? Ah, sige, sir. Ana. Ikaw, kadungog ka sa akong gingon? Marching. Oh, marching. Dili bulan ha? Sir. Ikaw, ito ko sa akong istorya? Hello, sir. Unsa man? Marching. Marching. Dili bulan ha? Lagi. Ana. So karon, commission. 3, 2, 1, go. Kung gumas magkauna, wala pa man. Kag marching. Wala pa gani mo yun ako match na. Ah, sige. Kumando! No! Imong kamot, tarungan na imong kamot. Na. Imong sanina, usa man na. Iubos na. Stay na, sir. Style kaniya rabi ka na. Bayot. Na. Tuntun, harap. O kanay imong kamot, tarungan na imong kamot. Butang na. Na. Oo, sama po na. Butang na ha na. Muni sakto. Na.
Okay. Mundo! Very good. Harap sa kaliwa. No! Unang usaman ka. Sa kaliwa. Sa kaliwa, sir. Nagtawa ko na yung mga kaubagasan ng kaliwa. Oh, kaliwa na dito. Bata ka. Na! May sakto. Harap sa kanan. No! Oh, kanan. Litsi po ng kabata ka. Di ka nakakot. Anak, kanan. Kanan. Na! Kanan. Okay. Ready? Ready! In 3, 2, 1. Forward! Forward! One, two. Hey boys! Hey boys! One, and go. Oh, maapil kong sundalo. Diyan kung servisyo kan. Yung gibugas-bugas ng dughan. Kari pong isa. Denggawas yung bako. Ya, bukaron. Go! No! Putol! Harap! No! Harap! Dalawa! So, what's up mga Bisaya? So shout out to ko na ikuan ni Romulo Peña o ni Louie Paragoso. Salamat sa iyong suporta. Keep supporting lang muna mo. Thank you. Shout out ni Yani Villaflores ug sa akong classmate na si Karen Blair Maglinti. Salamat sa suporta. Shout out ni W2MJ Vines ug ang pinakagwapong vlogger diri sa Kihor, Mamarang Island or Del Maxlo. Og shout out ni Ruben Nusal. Subscribe to mo sa kwan sa channel ni Mamarang Island. Pakita lang ako yung channel. So that's it. Mamarang Island. Shout out po ko ni Uncle Montoy from Ligan og ni kwan. Kuya kwan Roysen. Saan naman to? Roysen Lumusad Ansing. So shout out niyo da taga Iligan. Ha? Og ni kwan tatay mulong tuod Tatay mulong nga pirme galanto gid sa mo ang mga videos. With TV pagit iPod. Thank you kayo. So thank you. Shout out sa video. Gaming na siya. Special mention guys. So thank you so much sa inyong suporta guys. So keep supporting us sa may sa kana sa kwan. May sa level 1 nga stage. So thank you sa tanan. So please subscribe. Hit the notification bell. Thank you so much. Bye. Huwag ka naman po siya. Bang.